tanaw karon ay mauntol manon. Kini ang akong suligan. Ilabi na kaninya Dr. Rene Obra o Atty. Ilang Batan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Milet, hingkod ang pangidaron, minyo, ug may mga anak. Ug may mga apo na gani ko. Tagalaytit ko, ug punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelido sa akong mga apo sa anak kong laki. Aron yung hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Uy, kinsa man nanukto sa pultan nga murag gubo na malang hapit? Ma! Ablibi! Uy, si Chan-Chan man eh. Ma! O lagi, nana, kadiyot lang. Naunsa man yung anak ka? Oh, naunsa man ka? Kalagot eh! Padayon na sa kuba! Ah, dali, dayon. Oo, tubig oh. Naunsa man ka? Anda na sa dang kaputong ni mo? Kasi din paglagot ni Lorena. Gibuwagan mahinuog ko. Oh. Uy! Naunsa man di mo? Di ba siya magkasabot sa mga kalisod? Gipulaan ako lang sa among kalisod din Islete. Muli na ko lang sa ilan dito sa Antipolo. Ug nandun ko niya ang among duha ka mga anak. Uy, ayaw yung pagsuotan na, Chan-Chan. Naglagot ko, ma. Naupos ako pasensya. Akong giingnan nga, ug bularga gid sila. Aular ka! Nagyabag ka! Musagot ka na nga na! Puol kinag ako kasawa, ma. Sige na, panghudlat. Mugara na magpugong-pugungan. Muyaw-yaw hinog maayo. Mabahala siya, oy. Chan-Chan! Mas may patunog. Mapalayo na lang siya. Kasi kadugayan hinog. Basi mapanglimutan ko na ng sige niyag yaw-yaw na ako. Pendapatan ko pa siya. May lalaging pendapatan lang. Niyag mahinaikan ko na. Mapatay ko maginang asawa na ko. Uy, ayaw pag-ingunaan na, Chan-Chan! Uy, ako ito, Lorena, be. Ako'y hangyo niya, nga di na lang siya mularga. Nga naman di mo sa akong anak, uy, Lorena. Nga nung nag-away ng masad mo? Hirap na hirap ako dito sa inyo, ma. Luluwas na ako sa amin sa Maynila. Kasama ang mga bata. Ay, nako. Kagagmay pa ng inyong mga anak nga magbagbuwag na mo. Kung mahimo taon, maluoy taon ka na mo, day. Ayaw ipalayo among mga apo. Mga namin sa inyong mga anak, Lorena. Pero, ma, ayoko na dito sa inyo. Mahirap lang kami sa amin. Pero, mas mahirap dito sa inyo. O, sige. Gusto ka man yung mo pauli sa inyo, nahala, pauli. Pauli. Pero ibili lang ang mga bata. Doawa lang unya, Nikon, makahigayon ka. Total niya, Miss Chan-Chan. Huwag niya man sa kumagkatabag at timas sa mga bata. Ayoko niyan, ma. Kailangan dalhin ko ang mga bata. Ginoo ko! Pasyo, tabangi kong bantay ni Lorena, be, nga di makalarga, da ang mga bata. Kaya si Dido, nagkina siyang mulargas, Lorena, balik sa ilas Antipolo, da ang mga bata. Ay, naunsam sa day na sila, uy. Nagdako na bagay ng ilang pagsigig away-away. Ay, lisod na gyud, Pasyo. Hmm. Pares silang gipulaan silang sitwasyon. Ay, ang imong pag-umangkon, gipulaan sa kayaw-yawang Lorena. O si Lorena sad, gipulaan sa kun sa atong kalisod din, Ay, paita. Lorena! Oh, uy! Ibalikan ko ka mga anak! Ako kumarong anak, Pasyo? Ma! Ano, uy? O sining tabo? Ibiyahan lagi ko nilang Lorena, ma. O gidang nga mong mga anak. Usa! Nibalik yun silang lugar ang asawa sa kong anak sa Antipolo, da ang ilang mga anak. Way nahimong akong anak, kay pugsanon kayong yung asawang ni da sa mga bata. Gidawat na lang sa kong anak ang tanan. Naningkamot na lang sa trabaho, aron may mapada sa mga bata. Apan kadugayan,
Naglisod na siya og pada, kay wa na siya mahibaw kung asa na ang iyang asawa ug mga anak. Nausab ng ilang address. Hangtod nga pila ka tuig ang kalabay, wa na gimibalita sa asawa sa akong anak ug sa among mga apo. Unya. Ay, pastilan. Asa naman ka ditong asawa ug mga anak ni mo uron, Chanchan? Pila naman ka tuig nga wa na tay balita nila. Kimingaw na ko sa akong mga anak, ma. Pero asa man ako sila pangitaa. Uy, gisunod unta tunay mo dayon sa ilang paglarga, Chan. Problema masagog kong kwarta at totyo. Hmm. May man to siya kay gipalad ang magkwarta sa iya mga ginikanan. Maong nakalarga sila sa mga bata. Ako bitaw tatong sundan at higayon na. Nagtigom kuplite. Apan dang nakatigom na unta ko, wala masab sila sa iya mga ginikanan. Wala ko mahibawag asa. Ay, posibleng asa ka to sila ron, Chanchan. Huwag ko ideya, ma. Kaya ang pagtaho na ako kaniadto sa pagkawa nila sa ilang lugar, wa magsige mahibaw kung asa sila pa doon. Kinsa man ka ilang gidangpan? Nay mayo ti ay. Aron makita na gaw Chanchan ng asawa ug mga anak. Unsa man ha, Dario? Pagita na gaw Chanchan sa Facebook. Facebook? Facebook? Oh, Gusto ba naman nanapaw Dario? ay social media ba? Wala kay Facebook gaw Chanchan. Ay, kami pagsulti ng imong agaw ni mo, Be, kay murag wa ko kasabot. Wa ko kailanang mananapa. Ikay pasabot ni Chanchan, bahay na na. Wa man ko'y Facebook gaw. Pobriya po rin magawa, may Facebook. Nga uso na ron. Nag-Facebook punta ka, kita ta kang lain. Unsa? Tarong wag tambag na imong agaw, ay, Dario. May biluwang na tiya. Ibiyaan din siya asawa god. Sa debaton. Yan mang busil siya tuok sa iya. Ang kabiya di mo. Tudlo na imong agaw, ay. Sige, gaw. Buhat tayo kang Facebook ha. Aron pagkitaon mo imong asawa o mga anak sa Facebook. Chanchan, sa man. Huwag gini mo makita is Lorena diha ng Facebook. Wa magid ma. May mga Lorena din pero lahi mag-apelido. Mao ba? Pasig usap ang apelido gaw. Lain ang gidaya apelido ba? Ha? Pwede din na? Oo, pwede kayo. Hala. Si Lorena maning niya sa picture. Uy, hayman. Akin Uy, hala tuod. Si Lorena tuod ang naas Be. Oo, be. Oo. Si Lorena ng profile pic. Tanawa mo photos ka. Be, ako. Kaya na be, di ka kamao de. Wala ha. Halagaw. May kuyog lagi ng lain lalaki imong kasawa o basi mga anak. Uy, nganong lahi naman siya kapilido? Kinsi katuig na nga way komunikasyon ng akong anak sa iyang asawa. Gusto man niyang musuporta sa mga bata, wa siya nahimo, tungod kay wa na magi siya mahibaw kung asa na iyang asawa ug mga anak. Hangtod nga nahibaw-an na lang namo, nga ng social media, nga may lahi na di siyang kaipon ang akong umagad. Ug ang duha nila ka anak, gili sa apelyido. Apelyido na sa bagong kapuyo karon sa asawa sa akong anak. Ang ako pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Wa makasustento ang akong anak sa iyang mga anak, kay gipalayo kini sa inahan, o wa may mahibaw kung asa na sila nagpuyo. May tinubagon bang akong anak ni Ana? O abandonment? Ikaduhang pangutana. May lain ng kapuyo ang asawa sa akong anak. Pwede ba siya magukod sa akong anak, kay kasado sila? O sa mga reklamo ang isangat sa akong anak ngadto sa iyang asawa? Ikatulong pangutana. Among nabalitaan, nga gipausab sa asawa sa akong anak ang mga apelido sa ilang mga anak, ngadto na sa apelido sa bag-o niyang kaipon. Pwede ba day na? Nga di may baw ang akong anak? Ikaw pa to katapusan. Pwede pa ba namong kasuhan ang asawa sa akong anak sa pagpausab niya sa apelido sa akong mga apo? Nga wa mananghid sa akong anak?
nga mo'y amahan sa mga bata? Palihog tabangig tambagi ko. Kini ang akong suliran, Milet. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto medikal, punto legal, personal, behavioral, mga problema ninyo sa inyong mga pamilya, problema sa inyong kaugalingon, sa inyong banay, sa inyong hinigugma, sa inyong mga kaila, mga problema sa inyong mga yuta, katigayunan, o unsa ng mga legal, or mastik emotional or personal nga mga problema. Attorney Elaine is very ready and very willing nga muhatag og tambag ug tubag anang inyong mga pangutana. Of course, sa laing aspeto, labi na sa punto medical, ako ang partner, si Dr. Obra, ang muhatag og tambag ug tubag alang kaninyo. So ayaw lang yun mo kabalaka kay ato yun ng paningkamutan nga inyo yun ming makahatag yun mig tambag ninyo, no? So, okay? Punto legal ta, of course, karong adlawa og ang atuang letter sender gipadani niya iyahang suwat sa kini ang akong suliran official writers page, no? Unya kaning ato ang mga letter sender sa kini ang akong suliran official writers page mo gini mga naghatag og kinabuhi sa ato ang page. So thank you and shout out gyud ninyong tanan gikan labi na ato ang letter sender si Milet, and 15 years nang buwag ang iyahang anak nga si Chan Chan sa asawa ni ini ni suwat day ni si Ma'am Milet kabahin para mangutana kabahin sa iyahang anak. Wa ko no makasustinto ang iyahang anak sa iyahang mga apo kay wala na sila'y communication ug wala na sad kuno sila mahibaw ang iyahang anak kung asa na magpuyo ang iyahang asawa kauban ang iyahang duha ka mga anak hangtod nga nabalitaan na lang nila sa social media nga naa na dahil laing kapuyo ang iyahang asawa ug gipailisan pagyud sa iyahang asawa ang apelyido sa iyahang mga anak ngadto sa apelyido sa bag-o ni ining kaipon. Giunsa man. Anyway, una na tong pangutana. Wala makasustento ang akong anak sa iyahang mga anak kay gipalayo kini sa inahan ug wa kibaw ang iyahang anak katus Chan-Chan kung asa nagpuyo. May tulubagon ba ang akong anak ana on abandonment? Dili abandonment kay ang ning hawa og ning palayo og nitago ang iyahang mga asawa, wa man giabandonar. Siguro ang iyahang tulubagon gyud is ang kanang support ngadto sa mga bata. Ikaduhang pangutana, may lain ng kapuyo ang asawa sa akong anak. Pwede ba siya makagukod sa akong anak kay kasado man sila unsa man reklamo? Nga isangat sa akong anak ngadto siyang asawa. Okay, granting ng imuhang anak pud wa ko lang gyud pud untay kapuyo lain karon nga ang ilahang pagpuyo sama pud sa banag asawa, no? Imuhang anak si Chan Chan pwede gyud makagukod sa iyahang asawa og kihaan og adultery. Pwede pud siya makakuha og makademand for joint custody or custody ngadto sa mga bata, provided lang sad yun nga ang masumbalik manggod niya nga kaso siguro is kanang support dapat musugod sa siyag hatag og suporta ngadto sa mga bata. Unya dili siya siguro nato ipaagi lang sa kaso, no? You just try to make communications. Ako as a lawyer, di gyud ayud ko muhatag og tambag nga ikiha nganuman damang mga bata. Unya traumatic kayo sa mga bata kung magkinihaay ang ilahang ginikanan. Ako kung kutob sa diplomasya nga ato ang pwede mahatag ug ma-extend sa pagpakighusay sa mga issues ninyo, kana mas maayo lang yun, no? Nga inanaon na to pamaagi kay mo naman na ato ang tumong, di ba, nga makahatag tag time sa bata ug makapangamahan pod unta si Chan Chan sa mga bata. So let's stick to that. Kung dili man gani gyud, then dinha patamo resort og kaso or kiha. Ikatulong pangutana, among nabalitaan nga gipausab sa asawa sa ako ang anak ang mga apelyido sa ilahang mga anak ngadto sa apelyido bag-o sa bag-o niyang kaipon. Pwede ba day na nga di mahibaw ang akong anak? Dili gyud pwede, wa ko kasabot giunsa. Number 1, ang kanang birth certificate nato kibaw man gyud mos proseso ana. I-process na the moment maanak ang usa ka bata. Unya katong panahon nga gianak sila,
nag-ipon pa man si Chanchan ug ang iyahang asawa. Therefore, ang nasubmit nga birth certificate ana is the fact na si Chanchan ang asawa. Dili na basta-basta mausab ngadto sa local civil registrar ang apelido without the consent of the father. Unya, the only way pod nga mailisan ang apelido is not nga ilisan akong apelido, dili ang apelido kung kinsa ang papa maugyod ang apelido nga mugawas sa bata. No? Unless illegitimate. Kana nga legitimate man ang akong iaso nga mingong kag asawa naminyo sila. Kung naminyo sila, no, therefore ang papa gyud ang apelido gid sa papa ang dapat dalhon sa bata. The only way para madala ang apelidong sa lain nga lalaki is kung mangamahan siya pinaagi sa adoption. Korte ra gyud ang makakanselar ana sa apelido sa imuhang anak. So tan-awa kuno giunsa na kay posible nga if ilahan ang gimaniubra, therefore they may be guilty of committing falsification, no, or machinations or simulation of birth, which is a criminal offense nga pwede ninyong mapasaka ngadto sa ngadto sa imong asawa ug sa iyang bag-ong kaipon. Ikaupat, katapusang pangutana, pwede ba namong kasuhan ang asawa sa akong anak sa pagpausab sa iya apelido? Sa akong mga apo nga wa manangit sa akong anak, nga mo'y amahan sa mga bata. Like I said, yes, pwede kaayo kung mapamatud-an man gani nato nga iyahang gi-tamper o iyahang gi-usab ngadto sa local civil register. Ang kasong gitawag ana will be simulation of birth or pwede pong falsification of a public document, no? Kay na makaka kana man kung mga record of birth, mga sukintig paminaw, careful gyud ta ana. Di man gud na siya papel intermediate pad lang nga pwede na tong crash outan niya usbon. No legal na nga dokumento, banal na nga dokumento nga once masubmit nimo permanente. Angan nga mugawas ra dinha is kung kinsa gyud ang biological nga papa, kinsay biological nga mama. Dili pwede ibutang ang usa ka stranger nga way labot dinha unless na ay pagtugot sa korte, no? Other than that, falsification gid na. And of course, pwede kitang makihaan na. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namin naputlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat. Stay safe mga sukintig paminaw o maayong adlaw. Sa ka. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaayo. Ako si Roland. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi. Palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, gulong ng panan. At isang gabi ay may isang umaga ng palad ang kanto. Kuya, kutuman na uy. Wa pa sila magpapa? Wa pa lagi day. Ningan do si Papa nga muli sila kung mahurot na nila paligya ang mga trepo. Gutom naman, Pi. Sakit na kayo kong tiyan. Iyo lagi lak. Sige lang, mangita lang ko pagi. Ani lang ka ha? Mangita ko gatong makaon. Ante, mayong adlaw. Si ato ni mo. Namoy ba, ante? Ug bisag sobra lang ang sudan. Gigutom na mo si Bibi. Niyawa pa sila si mamag papa. Kanang imong inahan og amahan no, tuga-tuga gyud nagpanganak ninyo. Unya wa ikabuhi. Hoy, nisugot baya ko ha nga kamoy mupuyo sa bahay nako. Tungod kay maoy hangyo ni papa ninyo. Unya hasang inyong taon, ani gapon mo maghasol ako?
Nakoy sobra diha nga bahaw, sudan, pero dili na namo ipanghatag, kay amo na ipakaon sa among iro. Ikaw dako naman ka, hala pangitag paagi. Ante. Kapiyan yung ante, uy. Dili man malawin na mo. Saan manina ko? Gutom na ba si Bibi? Roland! Hala, hindi tawag kong nangitil. Ang tagiyan ng tindahan. Nga naman ang... Oh, nga naman ka. Naghilak ka man lagi. Dito magot ko gikan sa ilang antinang. Igso ni Papa na ko kay mga yun takog bahaw. Sobrang asudan. Kay gugutom naman si Bibi. Nya, gikasapan man yun ko. Uy, mao pa. Wa ginay kaluoy ng iyaan ninyo, uy. Himong mama o papa, asa man di ay. Namaligyaw trapo. Nahala, sige. Na ako'y kanon din, he. Hatagan ta mo og kanon og sudan para nimo og sa imong manghod, ha? Hug pangaon mo kay unsa nang urasa, oh. Unya apila na lang sa dako og bugas og dilata para unya inig panihapon ninyo. Para sad makakaon imong mama o papa inig pauli nila. Salamat kayo nang. Huwat ako kadali, ha? Hey, Bibi, ikaw nung mayo niya. Ganina pa ba kang igotong? O, kuya. Gana ko ni magkita, kuya. Lagi, butang kayo sinang itil day. Yatang gitagaanan ni. Nang itil din naghatag ani, kuya. Dede si auntie. Ili day, uy. Sige na. Unya na ng istorya. Kaon sa tiwas. Ay, hindi pa. Kakapoy. Wakil mahurot ang tinda na mong trapo ni mama ninyo taon. Anak, pasensya ninyo, ha? Nadugay ni papa ninyo. Gigutom na mo. Nagkakaon na mi mawi. Gitagan maming makaon ni Inday. Gitagan ming ng itil. Unyaga, pilang paginiyaw para panihapon nga makaigo na to tanin. Mao ba? Oma, kaon na mo, mapasin gigutom na mo. Unya, pasalamat ba mo? Siyempre mo. Mabay nang imong gitudlo na mo ni Papa nga. Kung doon na gani mo buhat og mayo na mo, tigil malimot sa pagpasalamat. Mayo gibuhatulan. Kinahanglan nga inyong gining hinumduman ang gisulti, ha? Pa, ma, gusto kong muskilag balik. Ha? Nak, wa man tay kagasto sa imong pag-eskwela, uy. Okay ra man gud mo. Namang goy public nga eskwelahan. Kung namang gani mga gusto nun, gamay ra. Pero, anak, anong gusto ka bang muskilag balik? Pero dili na mo sige pamaligyag trapo ni mama po. Naluoy ko ninyo gud. Roland. Mong sige na ma. Sugot lang ang eskwela ko. Kuya, ako sad gusto ko maskwela. Day, smayo noon. Sige day, kita doon ang eskwela. Uy, Tayo! murag si auntie bro ninyo. Nagitangay kong gawson. Kadugay pa ni mo mga bli, oy! Oy, Jerry, ako na nin paabangan ang bahay sunod buwan, ha? Kung wa mo ikaabang, mas may pang mamahawa na lang mo din, he. Ha? Itaw ka na mo nang asa may paingon kung imo yung papawao din eh. Oy, ay, problema ha, ana, oy. Sa una bidaw pa eskwelahan kag mama ag papa, wag yung kamuhuman, kay maski pala bigo di mo na imong asawa karon. Unya utrong pobre. Pagdain yung bagay. Di na ko makitapang ninyo, kay naapod ko problema ako. Ante,
Maluwi ka na mo, ante. Ay lang ipapawa din eh. Oy, wala ko ikahatag kaluoy ninyo, Roland. Maong pangitain na ninyo paagi ha, Jire. Kinahanglan nga mo abang na mo sunod buwan. O kundili, pamahawa na mo din eh. Paino ni ante po, oy. Dili man siya maluwi na to. Dong. Nakadungo ko sa iyo pa ng istorya kanina. Day, pasensyahin lang si Manang, ha? Sige lang, mangita at pagi. Dong. Paito na mo, oy. Papawaon ko naming ante. Kung dili may makabang silang bahay. Roland? Wala. Oh, bagunsa man ka dinis gawa sa inyo, Dong. Gabi naman. Oh, naghilak ka. Wanang, oy. Ayaw pa makak. Ngano man ka? Kawan manggod nang. Ningon manggod sa ante nga. Kung di ko na may makabang sabay. Iyan na may papawaon sunod buwan. Uy, unsa? Mauna nang. Luoy ko nila papa o mama. Pila na ba ilang alin sa trapo? Ay paliha silang duha nga. Wa makahuman. Kuto ba sila sa school? Mung gusto gid ko nga muhuman og eskwela nang. Para di na may maglisod. Uy, mao ba? Sige, sige. Tabangan ti ka. Tabangan ko ni mo nang? O, lagi. Pero kinahanglan nga musaad kagid nako, ha? Nga muhuman kagid sa imong pagtuon. Ako'y sad ni mo nang. Muhuman gid ko. Tungod og alin sa akong manghod ug nila ni mamagpapa. Unsa naman taani, oy? Libuan naman. Kung may kahatag para abang, mas may mamutos sa lang mo. Pamawa na mo din eh. Nang malaho itong kanaboy. Asa may paingon ko iwi papawaon. Oy, Jere, gihatagan na ba yata mo ko sa kabuan, ha? Sakto na ang usa ka buwan nga gihatag dako ninyo. Dili na ako problema kung wa mo'y kapuy-an. Maong pamahawa na mo din eh. Papa! Naamay bakante sa gawas ning akong bay. Gihimo ko naman lang ng stockroom diha. Anha lang usap mo. Pwede ra na nato ipagawas ang ubang mga dili na magamit aron mas dako ang space. O mabutang ninyo ang uban ninyong mga gamit. Nang, salamat kay kayo mo kaayo na mo, ha? Naganagay kang natabang na mo. Maginang, maikog yung kayo minimo. Pero nabala kami sa among mga anak. Way makatulgan karong gabi eh. Ay sus, okay ra uy. Ay ako raman sang usa din he. Wa man ko'y anak kay tiguang dagamang ko. Maayo na lang na ilaing tao din sa akong panimay. Sige lang nang itil. Kung makahumanaw niya ako sa akong pagtuon, bayran niya ka na ako sa imong kaayo nga gihatag na mo nang. Kaya, ako sa tanan sa kumuskwela. Baby. Kanindot anak baby kung mauna. Sige, sige. Kamong duha sa imong kuya, suportaan ta mo sa inyong pag-eskwela, ha? Basta magtarong lang yun, ha? Oh. Nihilak naman hinuon ng inyong mama. Duha lang iskalipay nang. Wa may magdahong nga doon ay maluoy na mo, tabang na mo. Dako kayo tabang na mo nang. Wa man sa kuy laing pamilya, good. Akong mga igsuon, dili sa pagpanghambog. Hayahay man sa ilang kinabuhi. Maong dili sila magbuot kung unsaon ako ang akong kwarta. Nang, usbra ko. Salamat siya kayo.
Anak, congratulations. Nakahumagi ka sa imong kurso. Salamat pa. Congrats, anak. Thank you pa. Ay, kalipay, kubaya. Kadaghan mo dadawat nga medals. Oh, congratulations, Roland. Nahibaw kong mulampos ka gyud sa imong pagtuon. Kini mga medals nga akong nadawat. Para ninyo Pa. Og nang itil. Uy, apil ko? Siyempre nang. Ikaw mo'y nitabang na ko og sa akong pamilya. Kung asa man mi karon, kana tungod di mo nang. Maong dako kay pasalamat nimo. Ay, naunsa. Makahilak man sa tain nito. Naging salamat nga. Dako kay kukutang kabubuton nimo. Mura na sa tikag anak, Roland. Maong nalipay kaayo ko sa imong achievement karon. Pila na sa katuig. Gamay na lang atong paabuton. Si Bibi niya sa damo graduate. Mao good. Ako sa paning kamutan nga, madaghan akong medals parehas ni Kuya. Minsan ang takbo ng buhay, urusan ito'y walang hanggan. Usahay, pait ang kamatuoran. Nga kung sikin sa patoy dili nimo kadugo, maupay dili magduwa-duwa sa pagtabang nimo. Dako kay kong pasalamat sa Ginoo ug ninang Itil, kay wa gud mi niya pasagdi. Makaingon ko nga karon layo na gud ang among kahimtang kaniadto ug karon. Maong kamo nga naminaw karon ay mo kawa sa paglaom ug isalig ang tanan sa Ginoo. Dinhin lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kitong mga higalan kaagi ni Roland nga taga Mindanao City. Uban sa awit nga iyang ipangayo. Awit nga nagkalahan, gulong ng palad. Ng palad, ang buang kanduhan. Ang mong kaagi, gibatan mo doon sa radyo ni Jelly Hata, ugabos sa direksyon ni Priscilla Regaras.